Happy Monday morning, August 24, 2026. Welcome sa itong programa nga Chill in the Morning. Unya, mo ni siya ito ang Real Talk of this Monday morning mga kabarkada. Simple lang. Atong pag-isgutan karon this morning is kanarag yung panultihon nga you only live once. O sa Bisaya pa panultihon, kausara ka magpakabuhi. Daghan sa mga kabarkada karon nga dili masabtan kaning pulong ba nga kausara ta magpakabuhi. Kay nayusay ilang gi-take for granted na lang ba ang ilahang gininhawa nga libre. Gi-take for granted na lang nila mga kabarkada mga opportunities and chances nga mahimamat nila or ma-experience nila ang hinimo sa labaw nga makagagahom. Hilabi na ang pagtipig sa gitawag na tuog gugma. Pagtipig sa gitawag na mga kabarkada og kanindot sa dagan sa panahon, kanindot sa pagpakabuhi, o niya, labaw sa talang mga kabarkada, kanindot sa mga butang nining kalibutan na isip buhi ka nga nilalang. Naiuban nga ilahang kutluon nilang personal nga kinabuhi, naiuban nga ilahang wagtangon ng ilahang existence, tungod kay natabunan sa daghang problema, well, it doesn't make sense. Kay daghang mga tao nga they're trying their best nga magpakabuhi. Even gani kung imo makita mga kabarkada sa balay tambalanan, daghang mga tao in town nga kanang willing mo gasto, willing mahurot tanan, willing ihatag ang tanan nga kabtangan or unsa pa na diha mga kabarkada, ma-revive lang or matagaan lang og extension ang kinabuhi nga kanang naa sa katao. Kung imo siyang sabton ba, naay tulo ka butang nga imo siyang dapat i-value samtang buhi pa ka. Number 1 mga kabarkada, nga dili na gini siya angay nimo pang buhian. Till lifetime na gini siya mga kabarkada. Kaning gitawag nato being happy. Pagka malipayon. Kay ba mo nga samtang buhi pa ta, kinahanglan magmalipayon ta. Kaya nga naman, wa nagpasabot nga kung dili ka malipayon, o nya ang imong kalipay nag-agad sa ubang tao, diha na gid sipyat ang imong kinabuhi. Wa ba kakibaw nga ang kalipay naaragid na nimo? Study shows mga kabarkada nga naay usa ka tawo nga naginusara permanente siyang kinabuhi. Di siya gusto kompanyon, di siya gusto ka ng kapikas, di siya gusto ka ng kauban sa kinabuhi. Because he believes, mga kabarkada, nga if makabaton siya kompanyon or makabaton siya partner in life, mas madugagan ang iyahang problema or madugagan ang iyahang huna-hunaon, kay supposed to be ang iyahang huna-hunaon, iyaram ang kaugalingon. Unya, nagdugang-dugang na inoon ng laing tao siyang kinabuhi. To the point nga, maglibog na lang siya. Kaya nga naman, sayang baruganan magud mga kabarkada, di siya gusto nga naay laing tao nga mo involve sa kinabuhi, kaya makatugaw lagi kuno sayang peace of mind. So number 1 nga point, inintulo ka punto mga kabarkada, kinahanglan malipayon ka sa imong kinabuhi. Mao gina siya ang pinaka foremost nganong gipakataw kanining kalibutan na. Dili para sakiton ka, dili para daog-daogon ka, dili para maguol ka, kundili gipakataw ka ni ining kalibutan na kay para maglipay ka. Wa ba kakibaw that study shows mga kabarkada sa scientific nga explanatory, billions of similya sa imuhang papa unya pila lang ka, usa lang ka egg cell sa imuhang mama, makamugna na siya og kanang bagong kinabuhi, mahimo na siyang bata. Unya, karong kabuntagon, ikaw nga nataw nining kalibutan na, usa ka sa pinili nga ipakataw ni ining kalibutan na. So diha pa lang daan, champion o warrior na ka. Kay ikaw man gyud ang nilusot, ikaw man gyud ang namugna sa kadaghan nga kanang gitawag nato og similya gikan sa imuhang papa. Ikaw man gyud ang nilusot, ikaw man gyud ang namugna, ikaw man gyud ang nigawas gyud sa kanang kalibutan. Ikaw gyud ang nahimong tao.
So dito palang daan, wala na, champion na ka. Pinili na ka nga mataw gid dining kalibutan na para matagbaw nimo o para ma-experience nimo ang kining gitawag na to og kalibutan. Unya magkuul-kuul ka. Kay gibuwagan ka, kay giilad ka sa tao, kay wala ka bayri sa utang, o di ba kaha kay kanang giscam ka, or gipaasa ka, or kanang gidaog-daog ka. So what? Kung maunay natabo sa imong kinabuhi. Kung gidaog-daog ka, kung gipasipan-an ka sa imong isig ka tao, wa man nagpasabot nga that's the end of the story sa imong kinabuhi. Although sakit siya pa manandungon kung daog-daogon ka sa imong isig ka tao, hilabi na kung wa gyud ka manghilabot nila. It's okay. Pasagdi na ang mga tao nga nagdaog-daog sa imuha. Biyain na, likayin na, ay na paduol, distansyahi imong kaugalingon na ni mga tawana. O, adto ka sa mga tao, o di ba ka adto ka sa mga butang, nga makadot sa imong kasing-kasing nga magmalipayod ka. Ayaw adto sa mga butang o sa mga tao nga makaguba sa imong kalipay. Kaya nga naman, una sa tanan mga kabarkada, gimugna ka nining kalibutan na para sa imong kaugalingon o dili para sa uban. Pero the greatest love mga kabarkada nga imong ika-perform is nagpakabuhi ka para sa uban. Gugma na siya. Wala point number 1, kinahanglan, kausara ka mabuhay nining kalibutan na, kinahanglan, be happy ra jud. Magmalipayon na jud ka nining kalibutan na, nining kinabuhi. Point number 2, kinahanglan imong i-mind mga kabarkada ang imong peace of mind. Imo na siyang i-guard ang imong peace of mind. Kaya the moment nga mawala ning peace of mind nimo, maglatagaw ang imong utok, bisag unsa na lang imong daotan nga hunahunahon. That's the time nga di nimo matagbaw ang imong kinabuhi ra gyapon. Kay latagaw ang imong hunahuna sa mga butang, sa mga kabtangan, sa mga tawo nga nasa imong palibot nga makabaldaw, makaguba sa imong kalinaw sa panghunahuna. Lahi ra ba ni mga kabarkada basta mawagtang kag kalinaw sa panghunahuna? Dali kay kang saputon. Gamay bigay lang pak. Sapot dayon. Gamay kanang problema lang pak. Sapot dayon. Tungod kay naguba naman ang imuhang kalinaw sa panghunahuna. So guard your peace of mind mga kabarkada while living mga kabarkadining kinabuhi. Kay kinabuhi man jud ni siya nga no return, no exchange. Wala na'y balikay, wala na'y press button para i-replay pa ang imong nahimo sa una nga imong makorek. Wala na. Once nahimo nimo ang mga butang, once nasulti nimo ang mga butang, once nabuhat nimo ang mga kabutangan sa mga nangaging mga oras, sa mga nangaging mga adlaw, sa mga nangaging katuigan, wala na'y balikay. Wala na'y replay ni kinabuhi. Busa kining kinabuhi padayon o padayon moving forward jud. Timan ni jud na siya. So this morning, o gusto kang kanang bisag sa imong edad karon nga taas-taas na, kung gusto ka nga medyo bata gapong katan-awon sa imong edad karon, protektahi ang kalinaw sa imong panghunahuna. The moment nga kamo protekta sa kalinaw sa imong panghunahuna is the greatest reward mga kabarkada. Bill Gates once said mga kabarkada katong nasulti siya in town nga kung naalang yo'y kantidad ang kalinaw sa kinabuhi o kalinaw sa panghunahuna, willing siyang mubayad bisag pila. Usa na sa pinakadato sa tibok kalibutan na si Bill Gates. Pero dili man na mapalit ang kalinaw sa panghunahuna because it is always a matter of choice. Choice nimo mga kabarkada nga makabaton kag kalinaw sa panghunahuna. So kung choice man gani nimo nga makabaton kag kalinaw sa imong panghunahuna, choice nimo ug unsay isod nimo sa imong hunahuna para dili mabalda o dili maguba ang imong peace of mind. Kaya once gani magpasud kang mga butang, nagkalain-lain nga mga butang sa imong panghunahuna, that's the time nga magambol, that's the time nga mabalda ang imong kalinaw sa panghunahuna. Kaya instead of malipayon imong hunahuna karon, ganado imong panghunahuna karon sa mga butang-butang, pasudlo nimo ang mga butang nga makaguba sa imong panghunahuna nga maayo, nag-entertain kag mga kabtangan nga makaguba sa imong peace of mind, wala, pildi ka. Pwede ka magpasulod og kanang mga butang nga makaguba sa imong peace of mind, pero depende ra nimo unsa nimo paggwardya ang imong peace of mind kay valuable man siya than anything else. Tinuod na. Ang tao nga bisag daghan kay kag kwarta,
Ang tao nga bisag daghang kikag kabtangan, ang tao nga daghang kikag property, ang tao nga nagbaha ang kwarta sa bangko, ang tao nga nagbaha ang mga kayamanan, mga bulawan, mga perla sa nagkadaiyang mga kabtangan niya, o diin niya gipamutang, dili na assurance ha, nga naa siya'y kalinaw sa panghuna-huna. Di na assurance. Kunya, ang tao po nga, walay kwarta, walay trabaho, walang wala, di po pasabot nga, naa siya'y peace of mind. So meaning, bisag unsa pa man gani imong status nining kinabuhi, kung dili nimo kayang ibalanse ang imong kinabuhi, dili gid mo mabaton ang peace of mind. Mao na siya ang realidad sa kinabuhi. So kung mao man ganina, Sergeant Rico, dili man ni mapalit ang peace of mind. Unsa di buhaton? Simple. Himay-himaya imong kinabuhi, sabta ang imong dagan sa kinabuhi, unya hibaw-i ang balor sa imong kinabuhi, unya ila-ilaha ang mga problema nga gidala-dala sa imong kinabuhi, nga kinahanglang putlon na ni siyang problemaha para makabaton ka og peace of mind. Either butang baron sa imong kinabuhi nga nakabalda sa imong peace of mind, lugar baron nga nakabalda sa imong peace of mind, imo barong gipuy-an nga nakabalda sa imong peace of mind, or di ba ka tao sa imong kinabuhi nga nakabalda sa imong peace of mind, tangtanga na siya o gusto kang magpakabuhig dugay niining kinabuhi. Kay after maguba ang imong peace of mind, ang sunod na stress man. Inigumana ng stress, ma-anxiety ka. Inigumani mo sa anxiety mga kabarkada, dili nakakatulog. Kay magrigor, magrawraw ang imong utok sa mga butang nga dili nimo kontrolado tungod kay na stress naman ka. Unya, once kani maguba imong una-una, ma-mental stress ka, that's the time nga bisag unsa pa kadaghang kwarta way makaluwas nimo. Kay maguba ang imong saktong panimdiman. Nakisa alkanse, ikaw. Kay imo mang gisugtan nga maguba ang imong peace of mind tungod sa mga butang, sa lugar, sa mga tao nga nasa imong palibot nga angayan yung tangtangon sa imong kinabuhi ug dili angayan butangan ug luna sa imong hunahuna ug kasing-kasing. Mo na point number 2. In order for you mga kabarkada nga mapuy-an nimo imong kinabuhi, kay kausa man ta magpakabuhi ning kinabuhi ajud. Number 1, kinahanglan magmalipayon ka. Number 2, kinahanglan protektahan nimo ang imuhang peace of mind, or sa Bisaya pa, kalinaw sa panghuna-huna. And number 3, mga kabarkada, duha ra ni kabuk R. Respect, mga kabarkada, sa bisag unsa pa man nga batasan nga naa nimo sa imong palibot. Aw duha dili day usa ka R, dili duha ka R oy. A ang usa. Ang R ug si A, mao ni siya respect and accept. Kung gusto kang magmalinaw ng imong kinabuhi, you have to respect bisa pa magani og dili ka respeto ng tawhana. And then second is you need to accept. Kay nganuman kabantay mo tao nga daghan og kontra, mao ni mga tawhana nga kanang burukinto kaayo, kasagaran. Sakto man ang iyang pinaglalaban. Pero usahay, bisag sakto imong pinaglalaban, daghan kang masugatan nga kontra along the way. Kay daghan mang masilot nimo jud, especially kung mag-maintain ka og saktong mga binuhatan. Kay daghan pong mga tao nga masilo, hilabi na kanang tawhana nga imong masugatan, komportable na daan sa mga bati o mga sayop nga binuhatan. Timan gyud na mga kabarkada. Unya, sa imuhang pagigbisog sa sakto nga mga butang, na may tao nga di ganahan, na may tao nga di koyon, busa kontrahan gyud ka. So diyan napita, dili na nimo ma-maintain ang imuhang kalinaw. Kay daghang mga tao sa palibot nimo nga gusto kang i-down, kay lahi man kanila. Better irespeto lang ug unsa ilang baruganan, bisag sayop ang ilang baruganan, hala, irespeto lang. Pasagdi ang ilang baruganan nga moy mupukaw sa ilahang pagkatulog. Pasagdi ilang baruganan nga may mulang paro sa ila sa realidad. Unya, unsa ilang batasan, i-accept lang. Dawata lang ilang batasan. Ay, manana man gyud sa dawata lang. Ayaw gyud isulod sa imong una-una kasing-kasing nga dapat imo siyang tuliron, imo siyang badlongon, ayaw. Ayaw jud kay dili nimo responsibilidad ang kanang mutulid o kinabuhi sa laing tao. Pwede kang mo-motivate anang tawhana
nga ma-inspire siya nimo nga mausab ang iyang kinabuhi. Nung kang imo siyang tambagan nga usbo niya ang kinabuhi. Kaya ang kada usa nato nagyoy garbo. Bisag kanang tawhana kahibaw na siyang usbunon jud dapat yang kinabuhi. Kung mopaira lang iyang garbo, mag-away ra mong duha. Busa respetuhe ang iyahang pagkasiya, unya dawata ang iyahang pagkasiya, unya ay nahatagig oras pa nga makikistorya pa kaniya. Kay mo ra magapon makikistorya kanya maglantugi ra gyapon mas yung mga baruganan. Lisod kaayo mga kabarkada makiglali sa tao nga tanga. Mao na realidad sa kinabuhi. Busa bisag kaybaw ka nga insakto ka, kaybaw ka nga tama ang imong baruganan, kaybaw ka nga nakasasakto nga baruganan. Unya ang tao nga imong gikaistorya talibagbag sa baruganan niya or sayop ang iyang baruganan in line sa balaod. Hala, pasagdi na lang. Kay lisod kayo makiglali sa tao nga tanga. Mo na'y tinuod mga kabarkada. Ayaw hatagi og panahon og importansya nga makigistorya ka sa taong tanga. Sa Jericho, kinsa man mga tao nga tanga? Kani mga tao nga tanga is number 1, sila ra gyud ang sakto permanente, wa gini sila masayop. Oh, mo ni mga tao nga tanga. Number 2, bisag kay bawo sila nga sayop sila, ilag yung barugan nga sakto sila. Oh, mga tanga man na sila. Number 3, feeling nila nga kung at imo silang tambagan sa ilang gipanghimo nga sayop, feeling nila nga gidaog-daog nimo sila. O mo ni mga tao nga tanga. Ayon na pag-usik og oras para i-explain pa nga tanga sila. Inay respetuhe, tagay og respetar ang ilang pagkatanga, ay dawata ilang pagkatanga nga tanga gina siya, ay nalang pod kanang hatagi og panahon ang imong oras para makigstorya ka sa tao nga tanga. Kaya ang ending ana, ikara po ng problema. Kaya ang tao ra ba nga tanga, feeling niya kung muhilom ka, maglalis mo, feeling niya daog na siya. Oh, sagdi. Pasagdi nga ang realidad, ang kamatuoran, ang musagba nila sa kamatuoran. Pasagdi. Dili ikaw, sila ang pabukaha sa ilang mga mata. Pasagdi nga kanang mapasok sila silang kaugalingong mantika. Kaya ang panultihon tinuod yun nga wala pa gini masipyan. Ang bunga nga dautan mga taga-krag ila. Mao gina ang realidad. Oh, mao gina. Busa ayo na tagaig panahon pa. So balik ko na to ha. Reminders lang. Kausara ka magpakabuhi nining kalibutan na. So kinahanglan imo ning i-maintain mga kabarkada ang tulo ka mga kabdangan nga dili mailog ug dili malalis ug dili makawat ni bisan kinsa. Number 1, imong kalipay. You deserve nga magpakalipay ka mga kabarkada. Number 2, you must protect your peace of mind. O number 3 mga kabarkada, respect and accept sa mga tao nga lain-lain og pagtuo. That's the time mga kabarkada nga masabtan nimo nga gi-value nimo imong self more than opinion to other people or more than opinion from other people. Mao na siya realidad. So, ayun na. Ay napag-usik si mo oras sa mga tao nga tanga. Oh, in-extolte ka nimo. Naay punto no, na istorya nga kanang gusto nimong ipamata siya sa kamatuoran, unya insulti nimo sa kamatuoran, masakitan niya na musukil ganina. Nga, ay dili kay mo gini. Hilom na lang. Takuma na lang imong bakba. O ay na lang pakigkontra. Kay mura kag nakiglalis og kanang tao nga kanang kuan, tao nga ang sod sa utok hangin lang. Oh, tanga ang tao nga tanga. Ay na pakiglalis ana, ay na hatagi ko oras og panahon, ay natagi lunas imong kasing-kasing. Pasagde, respetuhe, dawata nga ingon ana gid sa katanga, biyae. Ay natagda. Ay na tagayo posisyon sa imong kasing-kasing. Kaya that's the time nga makabaton ka og peace of mind. Alright? This morning, I want you to understand nga you have to value your life. Kaya lagi kausara ka magpakabuhi ni ining kinabuhi ka. Tagagag chance, dawata ang chance, unya live life to the fullest. Be happy, guard your peace of mind, and learn to respect and accept sa pagkalain-lain nga batasan, lain-lain nga baruganan sa isig ka tao mga kabarkada. God bless. Happy Monday morning, August 24, 2026. Sa inyo ni Kuya, mayong buntag.